Pangtala sa stress o pang family bonding lang unta ang paghimo sa mga paper roses. Apan sa miaging buwan lang, mipato kini og nahimong extra income sa pamilyang Batan sa Dakbayan sa Mandawi. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Hilig kaniya dupan ni Raiden Batan o sa music teacher. Ang paghimo og mga roses gamit ang papel. Gani siya pang nakahimo og bouquet, gama sa papel, lakip na pandekorasyon sa simbahan sa kasal siyang brother-in-law. Hinay-hinay nga natudluan na usab niyang iyang asawa nga usa ka government worker sa paghimo sa paper rose. Hangtod ang tulo nila ka mga anak. Atol sa pandemya, nakadesider siya o ang iyang asawang si Joy nga dekorasyonan ang simbahan. Diin sila tigtambong og misa virtually. Kada adlaw may mag-attend gani sa online misa nila nya wala jud buwak sa altar kay instead nga ang pare mo palit siya og buwak nga presko iyan na lang ipalit og rice para ihatag ngadto sa mga need na Kanang kapoy na siya tubang nga trabaho rin kuan sa kubing pawa sa sa stress kay na may times nga work from home ni like today so ginana kanang trabaho ko niya say kanang milabad na kay sa umag Dinhina nagpusot-pusot ang nangutana og nag-order. Og sa miaging buwan lang gisugda na gid nila nga mamahimo kining negosyo. Gawas sa bouquet og pandekorasyon, nidawat usab sila og order alang usab sa mga patay. Gihimo na usab nila karon ang paper roses in a bottle nga mahimong pang giveaways. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.